manipod siya guys. Mauna po to. Wapata nakapaandar. Mauna po to guys. Balik na po to sa atong ophthalmologist. Basig na ta og progressive nga eyeglasses. I hope maudyon ang problem guys. Sige na kung sakit sa akong ulo. Yes guys. Okay. So mulakaw na ko guys. Mulakaw na. Let's go na guys. I hope ang problem sa akong mata is kung mag-progressive na bata. Okay. Sige lagi sakit akong ulo guys. Gikan na ba ako og optal? Ikliningan na akong mata. But the problem is pag musakit akong ulo, sakit po akong mata. Dili na nga side. Kanina po dan sakit. Permi. Kanina side sa ulo. Sagid ni siya. Kaya magbalin-balhin. Murag sa ugat ba sa akong ulo? Diri sa ulo. Diri ka. Sa pikas nga side, wala may problema. Wala. Silain man dyan ko guys. Kasi na lang giko'y bation. Di nagikuan na mahimutang. I am a doktor na tao. Puro magdagay kwartang inuo ko. Sige na kong yung manager mo. Nakagastos daw na ako. Yes. Kasi may gusto masakit guys. Diba? Kung pwede palang ako rin magbuot. Matangtang dayon ning akong dibate. So ako ginintang galon dayon. Hindi man ta makabuot guys. It's in our body man yun. Unang sige ba kung eyeglasses kay dili po ko makatutok kaayo sa adlaw, sakit kaayo. Sunglasses rather. Magsakit akong mata pag init kaayo. Muna nga grabe kadaghan akong sunglasses guys. Ang uban na nagamit. Sige na ko gapalit niya. Hindi na ako magamit. Pag natapok na to dito sa akong butanganan. Okay, tungod lagi aning akong mata. I hope lang yun. Tungod lang ni sa akong mata. Sakit ako. Because kilid din na po na part. Diri wala man. Diri na part. So, bigita ta karon kan Dr. Villanueva. Ano siya? Ophthalmologist diri sa Butuan na yun siya machine na gamit. Makita jud ang kasulod-suludan sa iyong mata. Istorya. Di ba nung takong istorya kan Jerbot guys? Kaya bagura ko cleaning sa akong eyes. Hindi ako pwede nga din ako isulti. Kaya if ever there's a problem sa iya, magiging na ako isulti. Kaya siya may hatag sa ako financially. Una nga, kaganina na istorya ko sa iya, na nihilak na po ko. Kaya kung pwede pa lang lagi di kong istorya sa iya. If I have my own money, yun lang guys. Kung tayo money yun, siya naman gina mong suporta sa ato. Naman tayo money pero kung gamiton to nato guys, surut dahil sa isa na kagastusan. Ato na lang yun ta. Ato na lang isulti kang Jerbot. Yun sa'y problem. Kaya ako siyang gingnan. Hindi naman ang ako musulti sa imo. Hindi siya. Kung dili ka musulti sa ako, hindi ako na problema. Musulti magyapon ka sa ako. So, sulti na lang. Kaya arong na itong mapangandaman. Cry na po ko guys. Grabe. May giratahan. Hindi ka pa-check up. Pag walang bayak mo gikan ng hospital guys, di bakit ang nagpa-colonoscopy ko, and thank God there's no problem. After na ko nagpakasyon sa Germany, nagka-problem ko sa akong bowel. Sige na ko ka LBM siya guys.
oy sa Ginoo, there was no problem with my colon. Namay nakita pero dili siya ingon nga dramatic. Ito guys. Tapos pagkahuman ang ako na pong mata. Ay, mata na po ang akong problem. Ano to? Yeah. Mata, ngipon, yes, akong teeth, bago lang pag ipalimpyuhan. Grabe na ito eh. What's this? Why it's too slow? I hope ana ra jud ang problema. Kinahanglan lang mag-eyeglasses o progressive ana lang unta. Actually yam kung giingnan guys nga pangita og kuan kanang espesyalista jud kung unsa jud problema pangutana nang sa imong ulo nga nang sakit. I think it's not the ophthalmologist or it's not about your eyes. Ngundain ko nga naman po kuan tendency nga nung sakit imong ulo tungod kay naay problem imong mata. Ini siya what if kung dili na sa imong mata. So magdubli-dubli na po gagastos. Hindi yun po nga pinahuna-hunaan. Isod po guys no. Dili man ang sakit ganing dili na part. Sumi akong atuon neuro. Yan na pong sa utok. Kanya man ang sakit. Feel po akong diri. I don't understand. Sa akong nose. Kaya napuloy ko sa sinusitis. Sumuot to. I don't know. No. So, let's see. It is on my eyes. Punta sa eyes lang gini siya guys. Sa una mga siguro 1 year ago na ako ma-feel nga akong matapod sa high. Yan naman ko reading glasses. Actually 2 years ago suggestan ako hindi na po sa kong doktor gingnan ako nga pag progressive kaya araw nga makorek na imong mata yung kudok makakita ko mangkuglayo min siya makita ka lagi kaglayo pero nanggihapoy problem ang imong kuan mata kinahanglan makorek na siya. Nanimong ko nga reading glasses lang siguro dok kahit mo kong ulo nawa siguro nag-progressive ko correct na ang tani akong mata. Sige lang ganyan talaga ang buhay. Ganyan ang buhay. Sige na, tabok na. Isuding kuan ta guys, oy sickly. Yeah, strong lang kay ko. Pero I have lots of kuan problem on my body. Yeah. Strong lang ni si auntie pero ada yung problema. Yeah. Ang akong problem ron kay kani magi akong mata guys, ug akong ulo. Ang akong problem. I hope everything will be okay.
Hindi ko matuyok guys. Nakasign na naman ako matuyok. Dito hindi ko mapark. It was a mistake. Tas syudad guys, dool na ta sa clinic. Parking na po na akong problema karon guys. Parking na po. Parking. Yeah, problema na po ba ng parking guys. Punuan dyan ang parking ani nga oras. I hope maka-parking ka. I hope maka-parking ka dering dapita. Bigyan ako. Parang wala dyan. Wala. OMG na bilhin na ba ay clinic Lord. Let's go. Asa na ako ma-parking na my goodness. Uy na yay, gibilinan ko parking. Bibilinan ko. Whoop. Oh. Thank you. Thank you so much. Bilhin ko parking guys. Yung parking. Sumara to guys. Ano ko dari. Ang Villanueva ay clinic na sa Atbang. Sumara to guys. Bye bye mama. Chup chup.